napalgampatay ang usa ka 14-anyos nga babae. Pipila ka metros gikan silang panimalay sa lungsod sa Pinamungahan. Nasuta nga dunay samad sa liog og dinunggaban sa lawas ang biktima. Ani ang duga detalyes, report ni Chari Coronel. Human na missing, nakit-an na ang 14-anyos nga dalagita nga wala na kinabuhi, pipila ka metro sa ilang balay sa sityo kay Mito Barangay Gimbawian sa lungsod sa Pinamungahan Lalawigan sa Sugbo. Giila ang biktima nga si Justin Andayop, matod ni Police Corporal Jonas Gonzales sa Pinamungahan Police Station, nga wala na sa ilang panimalay ang biktima sukad kagahapon sa kadlawon. Si Justin adunay upat ka mga igsuon. Saysay sa manghod ni ini nga matag alas 4 sa kadlawon, mubangon si Justin aron maghikay sa ilang pamahaw sa dili pa mutungha. Sila rang managsuon ang anaa sa ilang balay sang lituaman aman sa Carbon Public Market sa dakbayan sa Sugbo ang ilang mga ginikanan aron maninda ug utanon. Dihang nakabantay ang mga igsuon sa biktima nga wala na kini sa balay kagahapon. Nagpakitabang na sila sa ilang mga iyaan ug paryente. Una silang nidangop sa usa ka mananambal sa pagtuo nga gihilabtan si Justin ug dili ingon ato. Dugang sa kapulisan nga nibutyag ang mananambal nga gidala sa laing elemento ang biktima didto sa dakong punuan sa mangga nga anaa lang sa ilang tugkaran. Diha na nagpatabang sa mga barangay tanod ang kabanay sa biktima sa pagpangita ni ini. Alas 2 kagahapon, nakabantay sila nga adunay gilangaw unahan sa balay sa mga andayop o didto napalgan ang pateng lawas ni Justin. Matod ni Dr. Benjamin Lara, ang medico legal officer sa PNP Crime Laboratory, dihang gipaubos sa autopsy ang pateng lawas sa biktima, nasuta nga naputol ang ubol-ubol ni ini gamit ang hait nga hinagiban. Hiwa sa liog na tapos na pa siya isang dunggab dito sa may submandibular area, no? Tapos na siya dako nga hiwa dito sa may ano, sa may chest, sa may right side, ay left side. I see. Gawas sa dakong samad sa liog, aduna usab nakita nga samad dinunggaban sa lawas ug samad sa dughan. Dugang nilara nga nikuha na sila og specimen sa kinatawo sa biktima aron masuta kung gilugos ba kini. Samtang ang inahan sa biktima aduna nay gidudahang suspitsado nga nihimo sa linuog nga pagpatay kang Justin. Panihiran nila ya, isusi to asa sa mahigdaan. Nya kato sa kunong time ma. Nagbaid ko no sa sundang. Mm-hmm. Nya. Karon nga paguman ko nung baid sundang, nagtuyo-tuyo ko no sa balay. Mm-hmm. Yan. Nasa silingan naman dito, nadlock lagi ang asawa, saka ko nung taas, nanirado. Nya. At anam na sa sigiyaan ko nung mahigdaan. Nya. Katong time, katuraman ko nung wala diha, mahigda. Mm-hmm. Wala d'yo, wala d'yo yung nagpakita niya. Mm-hmm. Nya. Pagkaugma na, kay itabo nga nakita na si Justin, wala na nang layas-layas na, nang huwam na kuno itong kwarta kay Pato Nagmanila. Chari Coronel, Newsbeats.